of Davao. Ay, congratulations Diba? sa mga madawat, day. Sa opening karon sa ilang enrollment. Congratulations. Uy, kuan Di, day. mo qualify Gobyerno ka. ang Mao kuan gani, day. nindot kayo. Gobyerno ang mogasto sa inyong pag-eskwela. Correct. Yeah, pagsulod din yung pag-graduate. Scholar mo syudad. Pag human yung graduate, matik ka na. Wow. Naagin mo yung kasudlan sa Agin city. mo yung future. Oo, okay. Maana man na dayon dito sa inyong gipirmahan nga. Ini-graduate ni mo serbisyo sa ka sa syudad, Yes. ha? Next, tama man po. Diba? Nya, sure na po. Pahimuslan sa nang imong kinaagman sa city, ha? Nya, sure po yun, dong Erin. Pag-graduate Day. mo, na kay trabaho. Kana, gani, Kasi day. pa dili gusto, ano, nga. Scholar na ka. Bitaw. Gibayaran na ka. Nya, pag human mo graduate, tapos yung kay trabaho nga, sure. Mao na nga mga kasama, sugod, karong adlaw. Ayan. June 3. Opening na. Ayan. Sa mga bagong graduate diha nga gitaurag mga money garland. O kung sa pagipang taon ninyo, uy, na ako'y nakita, touching kayo. Unsa man to, day, bata god nga nag-speech siya nga, amote, saging, katugod. Oo, kadtuday nga buntag na maligya sila sa ilang yang mama o mga kuning gulayon day. Kaya pagtuon nila hapon ang iyang graduation. Nya pag-adto nila sa eskwelahan day, uy, wa na hipos naman di ay. Kaluoy taw. Ana toy garland dong irin nga stick sa kape o niya asukal ang yang murag medal. Pero lahi po, no? Bitaw lahi po to day. Samtang uban medyo kwartahan pero mga kasama regardless, no, kung labi na kita mga pobre o yamot nanginahanglan na po nangita po taog scholarship kung naa pa lang ning City College of Davao tong estudyante pa ko Ay, sus, ni-avail na ka day. avail na ko pero kay wa naman wa pa man, no? Wa pa. Wa pa may ugnan sa anak niya to. Lagi. Salamat mo kay kuan kay mo, blessed kay mo karong panahon na. Kay daghag mga yung ani nga offerings. June 3, sugod karong adlaw dong Iring. Okay. Hangtod sa 14, June 14, no? Alas 8 sa buntag hangtod alas 4 lamang sa hapon. Mudawat og aplikante ang City College of Davao alang sa ilang bachelor's program. Di basta-basta gid, no? So ma-apply usa ha. Yes. Dili mo ti pasabot magkakasama naka-apply na mo. Enrolled na mo. Oo, correct. Kay Application naapay, usa. naapay sila i-proseso. Okay. May proseso. 320 ka mga freshmen, meaning bagong graduate sa senior high. First year. First year, do. Di basta ang mga dawato freshmen. nila. Ay nangutan na, unsan po day mga kurso ana dong ire? Kana day, mo na dapat masayran jud. Kay, gwapo tuod. Basig Scholar ka, apil na pero si di mga ka ganahan. gipangandoy ang gi-offer sa City College. Basig ganahan mo mo eskwela og Bachelor of Early Childhood. Uy, Oy, nindot. nindot na day. Labi na kung Unsa gusto man ka na maging early parent? childhood, unsa man na mag-practice pag ginikanan. Tuyaw, no? Mura siya mahalong psychology. How to nurture a child. Ayan. Basta-basta Mag-atiman og mga bata. Correct. Pwede na po kung gusto ka maging mama in the future or papa, preparatory, diba? di ba? Pagkanindot. Oo. O niya, kung dili ka ganahan anang magbantay bata, pwede ka diri sa Bachelor of Science in Entrepreneurship. Ay, kana day negosyo. Entrepreneurship. Entrep. No? Mga siya. Ganahan kag Mga negosyong ginagmay na. binuhing hayop. Mga online. Pero basta negosyo. Basta ikaw amo, ikaw amo, iwa kay boss. Ikaw. Di ko ana, sir. Di ko kabalo. Okay, pwede po ka diri sa Kapital ginagmay. di man daw sila ana. Diri ka basta ganahan ka ning Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Computer Programming. Kadtong kanang masigid ang kabuntagan anang games. Wala eskwela mo para mapuslan ang inyong hangka. Maayo ana magkasamang computer. Kana, mas pwede mo ana or Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Heating, Ventilating, Air Conditioning, and Refrigeration Technology. Gwapo na day. Mga sa man mga labi na karon kay init kayo day. Daghan magpaayog aircon. nagaguba. Daghan magpaayog aircon, mga ref day. Ventilation, gwapo ni. Kay alimuot kay panahon. Sige. Hindi man na ron. Eskwela na mo. Ang submission sa application. Marathon tulo. Maora to sila sa ang mga courses offered. Yes po. Sa pagkakaroon. Sa pagkakaroon. No? Looking forward nga madaghan ang i-offer na course sa City College of Davao dong Irin. So ang schedule sama sa tong giingon, June 3 to 14. Pero tama sa imong giingon kanina, naapa na screening. Okay. Dili po sabot nga naka-apply mo, enrolled na mo. Correct. So kay ila pa nang i-assess day. Okay, 320 ra gud nilang dawato no. I-evaluate pa na nila. Daghan pa kaayo. So ang himuon nga screening June 17 to 21. Unya naka-schedule pod ang enrollment sa mga bagong estudyante July 3 to 5. Ayan, no? So kinahanglan lang magpasa og
duly filled out na application form, and then inyong PSA birth certificate, ang inyong recent na senior high school report or kaning appropriate alternative learning system certificate, no, para sa mga ALS graduate dong irin. Unya, kinahanglan pod residente ka dinhi sa Davao City. Oy, importante gina. Oo, unya gikan ka sa low income household. Okay? So mga pag certificate siguro na of indigency dai. Oo, sa barangay. Certificate of residency, gikan sa barangay, income tax, ITR, and then sa imong ginikanan of course, o certificate of low income nga gi-issue sa inyong barangay chairman. Yan. Pagpamatuod nga, ikaw gyud to, taga diha gyud ka, taga syudad sa Davao ka. Ug ikaw gyud to mga kasamang aplikante na gusto maka-avail aning programa sa edukasyon sa atong lokal nga kagamanan.